Kaupat nga battle karong gabi na. Lagay po sa Azul tus Lubuwa. Yo, lagay sa Jubay. Big shoutouts by Permanente, Busikong, Azul tus Lubuwa. Sa tanan na diri karon. Big shoutouts sa tanan mga ni-perform niya sa Viewbake, Matli, Wangkang, si Kobe, DJ EZQ, Apollo the Concept Store. Game. Sa wala, gikan maasin Southern Leyte. Make some noise for hand skills! Kanunay ni Abanti sa mga pangandoy. Tagalaka, watak kahibaw ladyo pagtumoy. Daghang alipada yun sa pagsurot. Kay daghaning ikabu. Shout out Van, si Boy, DM, Play Prime, Lil Silence, Campo Garillo, Gistalipte, Jan Leo. Sound to O! Ikan Pardo! Make some noise for Cloud9! Yo, shout out Cloud9. Shout out once production by ng GI. Shout out sa tanan. Wala siya nag-cointos. Pili ni Heinskill nga una siya. Enjoy yung battle, judges! Mga buhok, yo, minang na naman, enjoy yung battle! First round, Heinskill! Yo! Yay ka! Narapo ko sa pulo na apil. Pero nawa akong duka. Felt like I could walk on ice water pero way na maligya. Cloud9, nanan man ni sa taas. Ning tungara paras duwa. Well, padung na mabuko sa taas. Sige, mag-abot sa solar system. Alay, diri ka! Jan Leo! Unsa man imong kalaki? Last ng kontra di unya karon kini. Naunsa nimo mga kontra? Nagkaan na mo kamubo. Mong wala ni na mauser. Mong gipangayo old gods imong gihatag daycare. Maayo kay nibalik ka sa Rapulo og duwa. 8 dwarfs untag tuwin kini Snow White kung mapanining hawa. Piyawag nga kay Cloud9. Ikarong na ilhan nag-apelido number. Mong aran ni mong kasensitive. Kana mga number sa bingo, imo ng relatives. Muna na makita mo pagkabobo. Nagpatahi ka jersey, number diretso. Kay di na nimo panahon na. Kay layo na atong gap. Na kay numero sa imong pangan pero sa mga maayo wa na ka naapil sa ihap. Mong dapat na kamuundang. Pasabot ra nga nanay na wa na ka sa bilang. Mong undang na laman. Kay hurot na imong time. Kay kining 9 na number wa na ka sa imong prime. Imong mga linya, di kada please. Katong duwa ninyo ni Lons, mura mo mga minions na naglalis. Mauna kay ara kang kawak. At si repair imnon, di na i-swap. Mauna, kung palit ang chiriper, piki, kung ara ni mong bisita, kuya ra bag side effect, kay mo taas, imong problema. Napay nango, naarang ka aslom, inga nagbisulta kung ang bubblegum tunlon. Di man kamubo, una yun na sa gilak, di man kamubo. Wala kay hawak. Mo kining Cloud, kabuton. Bisag unsa pa na imong isulti. Kay kami na mga bago. Kami na ang mupuli. Kay di na ta kalibel. Kay kami na ang mupuli. Bisag dublihon pa ning 9, di gihapon ni ka 50-50. Mong, wa nilaban. Bisag pagdikdikan. Bisag triplihon pa ning 999 range atong pagitan. Kasi mo mga duwa, kanunay ka mabadibag. Bisag sa mga bago di nakakapalag. Sa una ho kang gihangaan, pero mong abilidad na saag. Ikaw ra ang Cloud na, wala na ho gihangad. First round, Cloud9. Game! Lawa ka! Patay ka lang! Hinawayon kay Giatay. Hinawayon ba ni mo, Brad? Putot lagi ko, pinamubo, ikaw pinalapad. Nalaway pa sa kong naong. Imo ay murag pang babae nga ulok.
Batok na ko. Wala ko'y batok, kay itong kag batok. Mura kag lechon nga gikalimtan og tuyok nga gihapkok. Nya, wa ko siya naghangad sa panganod. Buangon ka oy bugok. Kay imong style palpak. Ikaw di na ka maghangad sa panganod kay kung matigmeet up ka babae gusto maka sa skywalk. Gusto ka mag-meet up mo sa skywalk? Buangon makangaway po angod. Ay basta batid na mabaya kami tabo, yamin tukmod. Na game na, so okay na. Bye na, bye. Game! Iyang full name kay Henskill Matsuran. Grabe kuyawa. Kay baw baka ka na imong apelyido dili Cebu Brandlas po ni Naria. His name is Henskill sa Binisaya pa. Mungaan nga mangulata. Jan Leo Pornea Waaka. Giyatagan ko ni mo hen nga walay sure. Sa sunod manghatag na lang gani kag hen katuntang nay sure. Kay di man ni makapapor mura ra na short nga tubol. Pero mura ra kag na short nga tubol. Pero atong pakpakan kay isa. Mura kag na short nga tubol. Balik. Mura kag na short nga tubol. Okay. Mura kag na short nga tubol. Pero nani siya ingon sa duwa nilang GI. Nag-order ko na siya pizza. Pag abot mo ta unsang pizza ka. Yawa ka. Kay bawo ka imong order gikan Cebu padong sa lete. Kay bawo man si GI nag food panda. Pero abaw mo si GI nag food panda exactly. Pero anong kadali maka imong order gikan Cebu gipahatod nimo Leyte. Nya wa dugay man abot aw ikaw na lang ni are. Ikaw na lang ni are. So it's nice. Ikaw na lang ni are. So it's nice. Sa sunod kung mag-order kay pizza dala imong uyab ikay bayad sa bill ako'y kaon sa yang slice. Ako'y kaon sa yang slice yawa na choke na sa sure kas tanan. Katokag na choke ko. Wapo ko nahuman. Ako jika, nahunong ko. Natokag na choke ko, wapo ko nahuman alangan. Ako jika kaon sa yang slice kaya ako pa magitila-tilaan. Katokag linya makalimtan. Di katokag linya makalimtan, di ka magsilbi kay mura kag si Android 16 nga naanod sa bawd. Timan Android ra ka iOS na mas dakog storage ang cloud. Feeling how dra ka kay sa duwa ninyang di naa ni siya gitel. Adto ko naman ina sa gasolinahan kay naa ako ni Shell. Imong utok ba kas kay sperm cells. Ay ko ina pwede sa ka magikog sa burger kay naa may angels. Imong style pang reels, imong suot pang reels, imong mentality pang crabs. Lami kay kapadwaon og basketball nya pusuoton og boxing gloves. Pero mag-boxing ta, di ka magsilbi buang kay di ka si Bandam, imong bantang murag GI nga nabantam. Mao ay tong palaguta. Kay delikado kog mapungot. Di ko maluoy nimo bisag mura kag chorizo nga way hikot. Kay putot lagi ko. Pero di man sad kataas dol. Mura kag dugpod nga way pudol. Muna itsura sa manananggal nga huwag balikan sa kaputol. Ramuan pa lang pero nakaligo nakagpamaol. Kauli na lang sa Leyte, balik na nagpamagol. Ay di ka magsilbi diri Smigol. Di kasi puison og Ay di ka magsilbi diri Smigol. Di kasi puison og di ka puisonos ka duel. Sa Cebu kaligoon kay sa kong shots nga mura bag kartel kay kung imong binom pang Cobra, akong binom pang Marvel. Ramuan pa lang pero ako nagimasakir partida na pa-choke-choke ako aron may baw adin lang adi ka katupong sa akong level. Ano anensye? Yo! Mura ko nang ko glitcho na hapkok. Matakaran ning gago. Ikaw mura kag dinungag na wa ning tubo. Mura ko na kog Android na nalumos. Ikaw magani mura po kag syukoy na di ka mao mulangoy.
Ingon? Mura kag masko tawa na costume. Pastilan. Pastilan. Mura ni duwindi na lami hiyan. Napay porma nawa na balance. Aglawas murag bata. Agnaong murag uyuan. Napay tingog na murag tita na di pautang. Unsa man imong porma? Makahilo. Ay unsa man imong porma? Makahilo. Kung iani pa kamo pahuntiyo, mapimsugog palit og sigarilyo. Di ba imong gihatod sa imong anak sa eskwelahan na ano classmate? Classmate? Di ba pre? Wa ka pasudlas gwardya kay wa kay ID. Mura kag fuck you na nagkatawang tao. Mura kag fuck you na nakatawang tao. Piling na kaisog kay siga ka sa grade 2. Makining cloud, panaugon para makita mo pagkahudlom. Ikarong gabi, hawra kampan tuson. Namura na kag nagjogging, unya ni kahuman pakanon o pulburon. Pinaingon pa sa tuwa na, mas maayo pag naglulo ko sa picture ni Ivana Aliwi. Ivana Aliwi? Uy! Really? Mao na kasigir kag tanog hip-hip huri ni Willie. Maong pataka na kabay. Aliwi! Aliwi! Wa ko nalipay! Iba pang giingnan si Mirok sa iyang utin mo English. Patakaran ng buang. Okay ra na kasi mong utin, amang. Maong malas ka, sir. Kay mong ulok na igwitter. Pero sa tinuray, saludo ko sa imong pagkaamahan. Bisag usahay palpak. Kay ikaw ay amahan kung mag-uol, kuguson sa anak. Yo! Mukining cloud, arang ka useless. Kay hauning tungaoning sin na murabag si Moses. Bisag 1 week ra ang prepara, sigurado ni flawless. Kay way challenge ning putot kay kining short notice. Mukining bisag way dilubyo, makatilaw ka karong disaster. Kumura po sa metro, gipaagi ra sa hyper. Makatilaw ka karong shot, umanak ka ka after. Murag ka na kay matumba ka sa battle. Sa bueng. Wala na ako, di ko mabaso yan. Nagduwa ako bowling. Di ko nakalitok akong utin. Ikaw manggani, imong yawa kay Jawa. Di mao inyo nilitukan. Sa sige ni mo sampit og Jawa nga Jawa. Di mao lang inyo istoryahan. Niabot, demonyo nga buutan. Kanya, niingon pa siya nga. Di ko na pasudlan sa eskuran pagkatod sa anak. Maldito kay kabard. Pasaon ako pagsulod nga lingin makayong guard. Di alsan ako ang anak. Alang ang saba makakamuhilak. Dagan di kay gisulti yawa ka. Ako magjogging ko nako pakan og bulburon. Nya ikaw pakan unti kay pulbura. Nya saman, dinala ko mo maglans, maglibatan ako. Mga pag pinangastig.
Namiinom kag tubig na nahilog, tagang kiliyo. Teka na. Game na eh. Game! Wait, mamo! Natural, kaya patay mo niron. Game na. Game kay before nakusugda na tong pakpakan si Otol. Despite sa iyang review ni dayon gihapon siya, despite sa sige niya review ni dayon gihapon siya bisag grabe na ang hasol. Ana, gyud bahalag mahagbong sa board exam, makadaog lang sarap batol. Kay basanaan ni batol, tanan silingan, basa na. Basanaan ni batol, tanan silingan, bisag din niya home court, tanan silingan full support. Ining abot niya sa pantalan, dagan kay musyagit, ing ana gyud na basa kargador sa fishport. Sa sige ni mong pangalsawa na kay liog, imong naong mura nagpipi-face nga pang adult. Sa pantalan, di pa alsag pantalon, maong na short. Grabe mo dak effort. Pero nasumbagan rin ko pa ang piste. Kaya ko pa, bisag dili bungol, di pa ko tana mag, can you hear me? Di ko na ko magsilbi kaya pagpangandam, binalian ra lagi. Pues wako'y pakitiman ni ikaw na ni-expert ni sa quickie. Maong piste, karon ka mapalaw. Sa December 13th man akong gihuwat, dili ikaw. Pero bisag mura kag turko nga badyaw, ni champion na ni sa ila. Hala, dili ka kumpiyansaan. Pero kay bawo ka sa part nga unsay naka-insulto ug imong natiman-an, kaduha na ka ni champion pero hantod karon wala pa ka nailhan. Mao din niya ari og Cebu para moapot sa kolon aron mohumot iyang pangalan. Kaysa tanan champion, ikaw ray na ay difference. Kaysa duwa ninyo si dinanong kag sign language conference. Grabe ang confidence. Pero di nato ma-blame. Bad lang kay ka nanong kag battle sa addict na wala na ka good item. Maong ang angay nimo. Silutan, lubtong ti ka sa isla. Bayran ti kag heart of defeat, di na kong dangan imong lubot hantod mamuwana. Okay, lami kay kang lubton kay abti kay kang tambuka mura kag ninja turtle nga hayabusa. Pero basta kay ana na siya next year sa gubat ato naning atngan. Oy! Pagpalongher panig maayo or mahimo na siyang Tarzan. And speaking of Tarzan, ni kalitra ni kapraning, nakakita rag dagkong building sa Ayala nangita na ubaging. Atong ampingan ang bisita, or hindi ka mapasmo, kan-a akong saging. Kay imong otok bariring, ihas ka nga lumad. Nakakita ra kag dagkong bayot nga tutoy ni aksyon na kagtuwad. Mamayot na lang gani kay imong ibayad credit card. Brad, bisag murag, wa ka gabae pero artista ba yan eh. Naani siya sa salida ni umbak, wani apil sa karate, imong papel dito, ikaw ang elepante. Di nakalakan si sa imong biyahe ha. Sa round 1, di imong i-expose imong pagkababoy. Sa round 2, elepante na maudeng sa battle, hayop ka. Pero sige, pagpakahayop lang diha, hatod na promote pa dayon sa pagpanghasi. Kay baka kung sa'y nakabate, tablaran ng duha ka, dito hatagang liyog, TF, pinag-uli. Pero, in fairness, pero bubukan ka niyang ticket. In fairness, abot ni mo sa airport, ay nakabutang sa ticket ko, kaliyong sa Fair Trace. Kaya, gitripan ka nilang tasa. They are so bad. Kaya yung barko nilupad. Di man sad kangay gastuan because you are just easy to afford. Wala na kakinahanglan na sarap pulo kay nahaan na sila kin Lord. Pero may man to kin Lord kay maning kamot man. Ikaw gud ako ra kaglawas pero pabuhi gyapon kasi imong inahan. Malipay gani siya na kay long distance battle aron di siya kapalit og sudan. Pero lablab niya yung mama nga purya gaba. Aron na lang siya pasalubong last battle, nagpa-take out siya direkto sa Lubuwa. Gidala mo to sa Lubuwa imong mama nga wa man to nangitag utok. Ako untay mong gidala ka nangita man to cute na ulok.
Kay ang ani ranig naong, but I do have fancy cars like Mustang. Og nataas pa ko gamay akong karisma murag daddy ni Fiang. Ato nang tapuson ang round 2. Sakto ng kabuang ato na ning home nun. Sa round 3 ay pangandama imong dughan kaysa akong bars. Dili tika padunggon. That's it. Imo pang gidamay si Kinlord. Usa, imo kong lupton. Wa magiri kay ulok. Adyaw kay magsilo si Lil Strokes. Mura ko na sila amahan ni Fiang. Ag imo maganing naong mura nagnapiang. Mura kag tiyanak na ulitaw. Mura kag tiyanak na ulitaw. Mong kalami ni mo kumuton. Senior high school pa gani ka na nakay pensyon. Kuyaw ra banig di ma-injeksyonan. Mukanta grain rain go away bisag way uwan. Kuyaw ra ba di mo andar? Kinaay sindyales. Mag-disco-disco, mag-Friday night, inig Martes. Pinaingon pa sa duwa nila paktisoy na. Yung mga linya mo ay parang landline kasi walang punto. Walang punto. Nag-gadget bars pa agbayawak. Pagkadungog na nga tuno, nakatawa ko sa taas. Laptop. Diba namatyan kagiro? Diba namatyan kagiro? Buhi man lagi ka. Kuya ra bag last words kay aw mura kag 6 bump pistiha ka. Kay mo performance murag spaghetti. Tababa ng pababa. Mo kini karon matupi. Bisag unsaon ni muglaban di ka mong kanaho kabawi. Oops. 6 bump. Spaghetti. Laban. Bawi. Gets. Sa pagduwaing ane, di man ni big break. Magatilaw kag punches na kusog ang hit na murag Dwayne Wade. Kay para nimo, abi siguro niya play safe. Kaysa pa sa akong pananaw, di man ni delikado na mura na kong bingapil sa Squid Game. Unya ang manika di stiff neck. Manika di stiff neck. So tinuray, kasi Cloud9, arang ka plastic. Tagdun ra ka para magkakuhag info. Ingana ka atik. Ikahuman di nakapansinon. Anha makita ang pagkalaay. Ingana malagi ng clouds kung mabuhos na tanan na ay rainbow. Anha makita mo tinuod na kulay. Di ba nasuya ka ni G.I.? Uy. Kung ganahan po ka magpudpanda. Ingani ni Kaloko. Huwag ka daw ata kay may pang-deliver, barko. Maong pataka na kagaw. Nay kausanan ng order niya, wanilahos kinapaka sa Siargao. Maong karon, di na ni kalusod. Kay di maputa asong expectation ng aning putot. Mumatambakan na ni Ron. Mumasayang na na imong effort. Atong duwa murag, okay ka huning tabunan ng short. Sa mga duwa nga to, ganiha, nag-English, di man siya ngayon.
Well, my life is full of mysteries. My life is full of mysteries. When I am angry, I'll give you a fatality. You will highway run like a faithfully. Because my lines have different meaning and different meaning and angles, like musically. Because my punchlines have different angles and branches like Jollibee. Because my line is out of this earth like a Mercury. The Bluetooth device is connected successfully. Ingana mo gama, na murag ikaw ang hawd. Earth, Mercury, ingana mo himog linya, gilabon a cloud. Ikono ko mo reply sa chat. Yawa sa peste, pekis ka, awa. Siya yung reply, ana siya mo, biyahe siya karon niya. Anak ko, dali kong kamuti. Oh. Wala reply peste. Yeah. English man yawa. So you wanna fight me? He mentioned earlier that his life is like a Mercury, but I will stab your neck like wife like Judy Rockwell. But listen everyone. Listen please. That's not a mistake. Anong di mata magpinisaya, yawa ka! Nakinomdom pa ko sa imong istorya. Namatyan tino kong iro, ganiha. Di ba, naingon ka, Choy? Tinana ka buhi pala ka, natural mo minamatag iro. Ang namatay na mo, baboy. Sayo-sayo pag, 6 bomb. Your dance is not kanais-nais. Iwanan kitang nakaluha. Patay na rong ages. Mars. Oh, kita na inom ng tubig. Nakakita man siya nga gahay ang katapat. Di pa kitaan tika sa atong kun buhay. Ngan anak, murag Marisa Calvan na i-prove para screenshot. But I can't himutang if I can't bawi your English. Your English is not really kanais-nais. So, ako na lang sudan ng round 2 kay para ako kung pakita kung sa ka his game. Parihamog! Naong nilang sita. Pero mubo nakakaayo. Dapat pangani mo kutsilyo. Joke ra oy, di ka kutsilyo. Piste. May pang kutsilyo. Di joke ra kay di ka kutsilyo, piste kay grabe ni mo ka pobre. May pang kutsilyo na pay kutse. Pobre ka nga buang bisag unsa na lang isulti. Muna resulta basta isagol ang solvent o rugby. Sa sobra ni mo katama ni chat kang anigma nga magpabakir ka sa PSP. Let's go, pange, let's go. Gatama, rakadong, murakad bandabalyaw, nga tarong. Pahong, tanawang resulta, grabe nakalain. Chromfold side to side, murakad akong oten. Maunang, wa kay pares, may pa silang tata na ay kabit, nindot ilang love lives. May pa silang tata na ay kabit, nindot ilang love lives. Ikaw sa sobrang mo ka desperado mag-asawa, nagpalit na lang kag-wipes. Kito ka nindot minyo, wa ka na buang, di nakakalaag, mapuno pa ka sa utang.
name. Utang! Kabubuton rin nakaw sa pulo. Kung gipatulan ti karon, nakadaog na kagkausan ang call out na kadayon. Imong nakadaog na kagkausan ang call out na kadayon, imong pagka-winner murag scatter sa Pilmiro nakapadag-on. Kay padug-on, nako imong baba, di ni bahad. Mura kong nagpabarog og building kay nakoy dugo na ihalad. Samad-samad nirong buang, samad-samad nirong giatay di ni kalahutay. Sakto rang Tagalaytay ka kay muli karon nga magbay-bay. Makalaay kaayo kay bisag asa mo, makalaay kaayo kay bisag asa mo duwa. Makalaay kaayo kay bisag asa mo duwa para lang bisag asa mo duwa ang inhotel. Unsaon nimo pagpuntos kung magsigi ka og travel? Lami kang putlan og tiil. Hantod ka mang luspad, gusto ka moabot sa panganod, pis dire ka napadpad, ti man ni henskill rakahin, cloud ni bad, di ko nimo maapsan kay sinukod imong lupad. O sinukod imong lupad, maong nawala akong ka-excitement peste. Joker to joker ba, beres mao ni imong punishment dire. Kay imong pagka-joker pang entertainment ra sa akong joker pagka-battle MC. Kay unpredictable ni. Usap-usap akong status. Timan niya ang clouds, di na perminimbus. Usaha kay mahimo ng stratus. Maong lain niya clouds, imong nasugatan karon. Better luck na lang next time. Balik na lang pohon kay bisag di ni maktan. Cancel imong kadaugan kay dalain ang panahon. Ako ning suliton. Lubngon ti kag maayo. Mura ka lubngon ti kag maayo hantod di na ka maka-respawn. Kay hilaw pa ka in town. Mura ka rice cooker aron lang ka maluto. Kinahanglan pa ka ma-down. Hari kas inyo dire ulipon ra kas gown ay pagpiling hari dire kay hari sa among town RIP G Crown. Rapolo, Subangan 3. Ikaw-apat nga batol karon gyud na. High scale by gikan pa na bye-bye. Basin Leyte. O Cloudland gikan Parto. Yan ako sabay. Judges decision. Daog tantanan para ato to. Oy! Para ni Sikron. Sok Jason Mercades, Eman, Perez, Sipa, sa tanan ni Aro. Brian. Yo, shout out Campo Garillo. Ganahan mo score after mas lang Facebook page. Yeah man. Good luck ni Liselin sa Tagakay. Yeah. Yo, just climax day.